Okay, may hapon makatulong ni ato karon dinhi sa Barangay Mubod dinhi dapit unahan sa may USTP. Ato na diskubrihan nga niya daghan diri nga mga baligya. Kaning gitawag nga mga Native product, sir. unsa ning ato to? Native product. Okay, mga native product from ani gikan. Sultan Kudarat. Okay, Sultan Kudarat no. So dugay na mo dinhi? Tuloy ka daw lang, sir. Ha? Tuloy ka daw lang. Pila ka adlaw na? Mga 3 days na, sir. 3 days ma. So dire gid mo na display sir. Oo, sir. Mo ba? So niya dinhi no. So aton diskubrihan nga diya dinhi from gikan pa ni sa Sultan Kudarat nga mga produkto. Niabot gid dinhi. No ni ay sa mani gitawag nga na kutsara og tinidor dako ano? So baligya po dinhi sir. Pila poy bili ani no? Pila poy kantidad ani sir? Are mo na bigyan kantidad sir. Kiso ato lang ati So niya dinhi ang mga kalo ni no? Oo. Kunindot kayo. So niya dinhi sa Barangay Mubod, no? Dire lang sa may highway, ang kilid. Unahan gamay sa may USTP. So inyo makita ang mga native product from Sultan Kudarat. May mga kalo nga gama sa kuan man ni no? Ratan, Dili, sir. Okay, kalo ni adi tapila po ang kalo. 180. 180. Kani. Kini ay bukag ba no? Bas pugaran. Oy, pugaran. Kiso diri tadapit, diha tadapit ko na sir at makita po sa mga viewers nato. Niya din hisilhig, no? So, Polis Paypay na lingkuranan sa mga sakyanan. Ay banig kompleto gyud dinhi atong makita. Gawang Brahim na, sir. Ha? Gawang Brahim. Ang nag-imo ani. Buhat Buhat. Gawang Brahim ni from Kag si Kwan, Wamos, alias Tatang. na diri ron. Kana. Sige ato na interview ron. sige. Okay, so na diri Wallace, no? Silhig. Niya ay mga duyanan. Nindot to kompleto din Duyanan. Niya ay daspan. Kaning gitawag og Reading chair. ha? Reading chair. Reading chair no? O rocking chair. Rocking chair kani. Oh. Din duyan. So ni adin ato makita kaning bukag o kining kuan pod karang sa mga bata, no? So ni adin ato makita nga mga native product, no? Di na ta maglisod ni anhila mo bisita dinhi sa unahan sa may USTP College. Ni adin nag-display sila for 3 days na mo dire sir no? Pila na mo ka dugay na mo? No, 3 days from sugod karon tulong adlaw na nila dinisplay dinhi. So hagin mo ga-display sa una. Dire gyapon, sir. Naka-display mo dinhi. Oo. Pero dili pa kay daghan nga produkto paano? Mao pa namong dala dati, sir. So okay diri ang kuan display. So ni ay kitawag og sungkaan. Oo. Ay banig, no? Oo. Banig kaning sa butanganan og litson na dinhi. Oo. Subay tagamay. Diya po atong gitawag og sa man Duyanan. Duyan nga pa. Pamo no? Tagpila po ko na ni. Na 1.5 na 600. Okay, bisita lang mo din aron masabutan niyo ang presyo na ato lang inyo makita nga niya din sa Barangay Mubod Highway ang nagkalalayan ng mga produkto, native product. Kina din niya. Native product from Sultan Kudarat, di ay nigo. Koy, no? Ni ay butanganan og mga prutas man no? Ni ay silig nga gagmay. Kompleto na ipamaypay. Sa manip bayong kinya dinhi. Bayong. So kamo na lay transact sa mga prices ani at least nga nakita ninyo na dinhi sa Mubod no. Barangay Mubod niya dinhi ang mga produkto gikan sa Sultan Kudarat pa ni. So makapili mo dinhi. Niya ay gitawag tag sa ni basket. Gamay na nakalain-lain. Nindot kayo. Wood cover. Kini Wood cover. food cover no. Nindot no. Kini pod food cover. Food cover, fruits, butangan ng prutas. Na dinhi, no? Kita ninyo na ay doyanan. Doyanan, mga doyanan na po dinhi. Kay sa pa. Di apoy butanganan og bulak, no, di ba? Oo, sir. Ang butangan og bulak, ay makita ninyo. Kani butanganan ni siya. Ni, murag 3 man ni sa ko ano? Sapatos, pwede gyapon. Sapatos, no? Dagon sa lang imong ibutang. So niya diri bulak, tang bulak. O niya po dinhi ang ato nga gitawag nga mga
duyanan. Duyan. Duyan. So, okay, so mao ni ilang mga produkto din he. So gikan pagid mo kuan sir, apa mo gid gikan? Sundan ko lang sir. Layo pud no? Oo. So ang uban ninyo hama pud mo ga display. Yari lang gid sir. Layo man no. So anang uban nga mga lugar dito nga labyan wala day mo ga. Suroy lang sir, suroy. Suro display karon apo nagsuroy ninyo. Wala ugma pa. Mao ba? Oo. So daghan-daghan mo mga kauban din he. Patron mo, patron mo. Patra mo. So dispose kini diri sa kena no? Ara amo lang sa kanan. Amo ra ni? Oo. Pagkarga ni, daghan man. Karga di shout out. Oh, shout out. Atong pa shout out. Shout out gali kay Balulok. Balolo. At saka kay Nasa Bukidnon sila nag-display. Natay makailas Bukidnon pod no, daghan ta mga followers dito. Okay, so naa sila din he. Ang atong mga Shout out pala kay kay Kamploy. Kamploy no from si Pati Kamploy. kay Bukang. Taga-asaw sila. Nandun sila ngayon sa Bukidnon. Kiss. Product po. Okay. Display din. Shout out sa mga taga Bukidnon. Kaila day mo nilang kuan? Mami Der. Oh. Okay, no, Mami Der. Kami mga kauban, Mami Der. Okay. So niya sila. Buat ano yung product mo der kato. Aman. Wamos mo. Kato. Puro ba higdaan ni dali. Kisa tigama ni sir, gyud. Wamos mo sir. Kato. Kini. May kamoy nagamaan ni sir, boss. Ha? Wala man daw. Ikaw lang din sa maligya. Ha? Okay, so na din he no. Barangay Mubod. Bisita lang mo din he. Na din he ang mga nagkalain-lain yung mga produkto nga native, made in native. Native yun. Made in galing ng Tacorong City, Sultan Kudarat. Tacorong. Mga kuan din mo. Mga magi sir. Tama ba? Maote. Ay shoutout na ako to si Balulok. Ano na mo to? Si Bukaw, si Balulok.